Hello guys, welcome back to my vlog. So ang ato video karon mag-closing ko sa akong mga anak, mga bata sa daycare guys. So balik ko ninyo guys akong video karon kay mag-closing ko. So sige guys, tana. Barangay Captain, ganiag yun. Kampong, sa atong mga barangay official. Sakit dire o ato ang sekretary. Salamat kayo ninyo. Ganiagid mo. Dako kay kong pasalamat karon nga gitagaan sa tag. Mayong patmon. Zikir o sa mga kinsinanan tanan o sa kayong ani-ani kaya mga konsyal na todo rin hindi adiri kaya dapat pag natin sa nakupa na green pero si David Nunez si kanayang Minusa Sekretary kanang Merle Bitiona o BDS mayong hapon sa tanang niya karon kay mayon ko ba kaning maong kasalugan sa matag tuig nga nagagi closing pasidungog sa atong mga daycare worker nga gipaning kumutan po ni Ma'am Mercy sa atong taga sa masipang papakatong maestra karon mayong sinyo dili na sad nga si Ma'am na ito pakpakan to ang makinikanan pwede mga iko pakpakan ato mga kabataan labi na Diyos mga kabataan nga nagpugi pakpakan to ang tanang kabataan karon sa kung tanaw Ma'am kunsi sila kabuok malipay ko nga naagid mo mga inday mga dudong malipay kayo na si Ma'am Mercy atong kasiligan mo atong matutudlo lahutay pila nagkatutoy ganay din sila gay Ma'am 23 katuig si Ma'am Mercy para yung panirbisyo sa atong mga kabataan unan. Daga na nagahuman